Anay istorya sa usa ka baki nga naibog kaayo sa tingog sa langgam. Kanunay sang namati niini ug muingon sa kaugalingon, pagkaayahay ko bagayod kung pareho kog tingog kaniya. Sa iyang kaibog, sige siya og hinangyuay nga mabalhin ang iyang tingog ngadto sa pagkalanggam. Umiabot gayud ang panahon nga nahitabo kini. Ug sa pag-uli niya sa ilaha, hambugiro kaayo ang maong baki nga may pasiatab sa iyang mga igsuong baki sa nindot kaayo kunuhay niya nga tingog. Ug naminaw kaniya ang iyang mga kaigsuong baki uban sa pagkadismaya. Wala sila nalipay kaniya ug wala sila nakasabot kaniya. Kay lain naman ang iyang tingog. Tungod niini nangawala na hinuon ang iyang mga higala, kay dili naman sila magsinabtanay. Mga igsuon, sa miaging simana na malandong kita kung unsa ang pulong sa Dios. Ang pulong nga kanunayng buhi diha sa atong taliwala. Karong Domingo pamalandungan nato ang magdadala sa pulong, the bearer of the word. Ang tigmantala niini, the proclaimer of the word. Ang magsasangyaw sa pulong sa Dios, atong nailhan nga propeta. Apan dili ba sa adlaw sa atong bunyag, gidihugan kita usab isip propeta. Dihang gidihugan ang ato ang mga ulo sa lana, gidihugan kita sa tulo ka kinabuhi o misyon ni Jesus. Pagkapari, pagkapropeta, ug pagkahari nga nangalagad. Apan, sa pagpadayon sa panahon na hisama kita ni adtong baki sa istorya, nga nakalimot og nahaylo sa lengguwahe o tingog sa kalibutan. Kalami ang ayahay. Kalami nga way problema. Kalami nga walay simba-simba. Kalami nga ako'y magsunod. Tungod niini na hangyo kita nga unta ang ato mga tingog wala na mahimong tingog sa propeta, kundili tingog nga makalami og ayahay. Ug tungod niini, dili na hinuon nato masabtan ug nawala na ang atong pag-ila sa kaanindot ug katahom sa pulong sa Dios. Mga igsuon, pamalandungan nato karon ang kinabuhi niining maong propeta. Nga naa diha sa atong kinahiladman. Tingali na tabunan, tingali na limtan, tingali gilubong kay gikahadlukan. Tingali gibaliwala. Tingali gipaningkamutan. Apan pamalandungan nato, kinsa gayo di ay unta kita, nga mao ang gidihug ka nato, nga ato untang paningkamutan nga puy-an. Una sa tanan, ang pagkapropeta, usa ka tawag. Ang atong unang pagbasa nagpadayag sa kamatuoran nga ang kinabuhi sa ministeryo sa propeta, nagsumikad sa iyang pagkatinawag sa Dios, bisan sa dili niya katakos, o bisan gani sa iyang kahuyang ug kasalanan. Dili ba kini ang kinabuhi ni Samuel? Dili ba kini ang kinabuhi ni David? Ni Saul nga nahimong Pablo? Ni Juan nga magbubunyag? Dili ba kini usab ang kinabuhi nato nga mga Kristiyano unta? Ang pagkapari, ang pagkaminyo, ug ang pagpabiling ulay, dili mga trabaho, kundili atong gitawag bukasyon. Dili ba ang kinabuhing Kristohanon, dili man uta usa ka
trabaho kundili responsibilidad nga nagsumikad sa pagkabukasyon niini. Ug ang pulong bukasyon gikan sa pulong Latin vocare nga nagpasabot tinawag. Nan ang propeta usa lamang ka instrumento aron ang pulong madunggan ug masabtan. Dili siya mao ang tag-iya sa pulong nga iyang gisangyaw. Dili siya mao ang pulong ug dili siya mao ang himo niini. Siya lamang ang magwawali o agianan. Dili ba kini mao ang nahitabo sa adlaw unta sa atong bunyag? Ang Dios mipili kanato ug midihog kanato bisan pa kung kabalo siya nga kita makasala, mapukan, madamag ug makalimot kaniya. Bisan pa kung kabalo siya magpabilin kitang magbalik-balik nga magpakasala. Kining maong pagpili nga dili gayud mabuntog ni mahanaw, kundili kanunay gibag-o gilig-on diha kanato. Nan, taliwala sa kalisod sa kinabuhi sa pagkamasasangyaw, ang Dios nagpasalig, ako kauban ninyo, hangtod sa kahangturan. Sama sa iyang gihimo kang Jeremias, dihang miingon siya sa wala ka pa gilalang, nakaila ug gihigugma ko na ikaw. Ikaduha, ang mensahe, ebanghelyo, o maayong balita. Ang tahas sa usa ka propeta mao ang pagmantala sa ebanghelyo. Si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa nagpahinumdum kanato nga ang ebanghelyo nga mao ang maayong balita, gugma. Apan dili kini gugma nga tawhanon. Dili kini gugma nga gipasikat sa mga Korean novela nga naa sa Netflix o mga teleserye nga naa sa atong mga telebisyon. Dili kani mga istorya sa gugma nga naa sa atong mga pocketbook o naa sa internet. Dili kini gugma nga makakilig. Ni dili kini gugma nga ayahay nga makawagtang sa mga suliran sa kinabuhi. Let us remember, Christian love is not romantic love, not even comfortable love. Sa Jesus sa Ebanghelyo ni Juan nagpahinumdum kanato, ang pinakalabing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. I remember a writer who said, if you want to have a comfortable life, this is not your church. If you want a life with no problems, this is not your church. If you want a life that is luxurious and happy, this is not your church. Kung gusto kag ayahay nga kinabuhi, dili ni imong simbahan. Kung gusto ka og lami og adunahan nga kinabuhi, dili ni imong simbahan. Kung gusto ka og kalipay lamang nga walay problema, dili ni imong simbahan. Ayaw kalimti igsuon. Dihang gipadayag ni Jesus ang iyang dakong gugma, iyang giula ang iyang kaugalingon. Nagpakasakit, nagpalansang, o nagpakamatay siya sa krus. Thus, Christian love is sacrificial love. If we want a gospel that is comfortable, this is not what we want in the church. Kung gusto nato og ebanghelyo nga ayahay og dili makapadasig o dili makapaliho kanato sa atong pagkatapulan, dili kini ang atong simbahan. Kay ang ebanghelyo nga gimantala, sakripisyo. Ug kung gusto nimo hayahay, dili kini pwede ni ining maong gugma. Kay walay ayahay niya ng gugma
nga giula sa krus. But if you want a meaningful life, this is your church. A life that is filled with meaning, found in that love offered on the cross. Na ang ebanghelyo sa gugma-gugma nga andam masakit, musakripisyo, ug muantos alang sa kaayuhan sa iyang hinigugma. What we proclaim as good news is the scandal of love. Ang iskandalo sa gugma nga giula sa krus. Kini dili masabtan sa kalibutan. Kini binuang alang sa kadaghanan. Kini walay pulos alang kanila nga kalipay lamang ang gusto. Dili kini masabtan sa mga Hudiyo. Ug disod kaayo kini dawaton kanato. Kini ang rason ngano si Jesus gusto nila ihulog sa pangpang. Kay dili sila gusto masakitan. Kay sagpa alang kanila ang ebanghelyo nga ang giayo dili Hudiyo kundi Samarianhon. Ikatulo, ang pagpanginabuhi nga matinod-anon. Nahinumdum ako sa daghanang mga tao nga nahimong modelo sa ilang pagpanginabuhi sa ebanghelyo. Una, si Padre Rutilio Grande, nga bag-o lamang nga nahimong blessed, Beato. Usa ka pari sa nasod sa El Salvador, usa ka Jesuita, nga nagbatok sa pagyatak sa tawhanong kastungod sa katawhan sa El Salvador, tungod sa ilang gobyerno nga walay panlantaw alang sa kaayuhan sa mga kabus. Usa ka adlaw ni ana gipatay siya sa mga kadagkuan sa panggamhanan. Ang iyang kamatayon nahimong kadasig ug nagpabuka sa mga mata ni Santo Oscar Romero nga mao ang arsobispo ni atong panahona. Bag-o sa kamatayon ni Padre Rutilio Grande, si Arsobispo Oscar Romero talawan nga obispo. Obispo lamang nga naa sa libro. Obispo lamang nga makita sa pulpito. Apan dili mo istorya batok sa kadaot ug hinustisya nga naa diha mismo sa kadalanan. Apan sa kamatayon ni Padre Rutilio Grande, nabukas ang mga mata ni Arsobispo Oscar Romero. Nahimo siyang isog nga mipadayag sa pagpanamastama sa katawhan sa El Salvador. Labaw na sa mga kabus. Si Arsobispo Romero gipatay kamulong misa aron ipahilom sa mga lideres nga nagdaot sa nasod. Dili na ko malimtan ang katapusang public appearance ni San Juan Pablo II. Let's have one more time to look at this last public appearance of John Paul. This powerful man, whose voice was heard by so many people, usa ka tingog nga isog og madunggan kaayo sa daghanang kanasuran, sa katapusang higayon, dili gani makaistorya og usa ka pulong. Look how he struggled even to say the final blessing. Kung unsa ka kusog ang iyang tingog sa pila ka katuigan niya nga pagkasanto Papa, sa katapusang higayon, his final gospel was a gospel of silence. Aron pagtudlo kanato, nga bisan ang kasakit nga lawas nun, bisan ang sakit, mamahimong dalan sa kabalaan. Ug kana iyang gipakita kanato, nga bisan sa kalisod, iyang gitindog o gibarugan ang iyang pagkasanto Papa. Kana mao ang iyang last public appearance sa Domingo sa pagkabanhaw, usa ka semana bag-o siya namatay. Nabagutan man sa sakit sa lawas ug sa kabugat sa katungdanan sa pagkasanto Papa. Wala may tingog nga migawas sa iyahang mga baba sa katapusang higayon. But he have made the gospel so real and concrete to our lives.
Nahinumdum ako sa kasinatian ni na Bishop Ambo David, Honesto Antioco, Teodoro Bacani, ug Sok Villegas. Tulo kanila akong mga magulang sa seminaryo nga gikasuhan ug gihadlok aron muhilom sa ilang pagsangyaw sa mayong balita nga nakapahadlok kanila nga naghupot sa gahom aron pagpatay, pagdaot, aron pagtulis sa kinabuhi sa mga kabus. Nahinumdum ako sa among pag-istorya ni Archbishop Ambo. Nangutana ako, Bishop, di ba ka mahadlok? Mitubag siya sa ako, Coke, last week lang na ay milabay din nagmotor, nagbonit, itom ang iyang helmet. Mitutok lang sa ako, gitudlo ko niya, ug milakaw. Tao ramang ko, Coke, sa matag stoplight, muhunong gani ang sakyanan mangurus ko. Kay basin katapusan na nako nga stoplight. Kay pusilon nako. Because the death threats are real. Pero miingon siya, obispo man ko, dili man ko pwede mo hilom kung ang akong mga karnero patyon. Kung ang akong mga karnero panamas-tamasan. Mga igsuon sa atong bahin, nahimo ba kitang matinud-anon sa atong pagkapropeta? Ang pulong ba sa Dios nga atong nadunggan sa matag simba nato, mitisok ba, mitubo, midasig, ug mipalihok ba kanato? Andam ba kita nga dauton, biay-biayon, panamas-tamasan, himu-himuan og istorya, dili masabtan. Kay tungod mi istorya kita kung unsay tinuod. Mi istorya kita kung unsa ang ebanghelyo. Mi barug kita kung unsa ang kamatuoran. Mi tudlo kita kung unsay maayo. Bisan pa kung dili kini madawat sa tanan. Ang pulong ba nga atong nadungog, nasangyaw ba sa atong pagpanginabuhi? Pagpanarbaho, paglulinghayaw, pagpakiglambigit sa katilingban, pagpangga sa kinaiyahan, pagbatok sa inustisya, pagbarug alang sa mga gipangpatay, pagtabang sa mga naglisod, pagpanalipod sa mga huyang, pagkahimong kaayo sa mga kanila nga naglisod niining pandemya. Unahimo ba kitang nagpakaayahay sa daplin? Talawan nga nagtago, kawatan nga nangita lamang kung unsay pwedeng makuha, apan wala gani nakalantaw kung unsay pwedeng ihatag. Nakita ba ning atong gikalawat sa kinabuhi sa atong paggawas sa simbahan? Anay nindot kaayo nga giingon sa usa ka obispo. O gusto nako tapuson kining humiliya ni ining mga pulong. Karong Mayo, makita gayud sa atong nasod. Kung kita tinuod pa ba nga Katoliko nga nagbarug alang kang Kristo, o mga Katoliko na nga nangita sa kaayahay o nabuta sa ilang kaugalingong kagustuhan.